The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Welcome once again. Ning atong adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios ug kung gipanginawt ana kamos maayong panglawas ug kita magapadayon nining atong adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios ubos sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Okay, nining adlaw doon na sa tilain nga pagtulunan nga atong duputan sa pagtuon ug kini ang uluhan ini, how to handle disasters in life. Unsaon nato pag-atubang sa mga katalagman sa kinabuhi. Okay. Sa langan, kung ipanginawat nga ikaw magtutuan dam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pinagis paggamit nimo sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo. Apan alang kanimo dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. Unsaon na to pag-atubang, pakigaharong sa mga katalagban sa kinabuhi. No, kini nga itong paghaisgutan ato ning gikutlo sa matag tuig nga Bible Conference nga gihimo ni Robert Thiem III dinhi sa Los Angeles ug to kining pag-aton sa mga punto nga may kalabutan sa atong pagkikatubang sa mga katalagban sa kinabuhi. So awhag ka nga magbaton ka og bukas nga pangunahon na an open mind aron matuhog yun nimo ang mga lintunganay nga mga punto nga atong paghisgutan. Okay? So atong giingon honestanan nga ang atong nasod ana sa makaluluoy nga kahimtang in a desperate state. Now na ay gitawag og mga environmentalist o kini sila mura og nagkaanam nga mahimo ng Dios sa mga katawhan. Kaya ang mga gitawag na to mga humanists ana sa atubangan. Okay? Apan ang 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 9 nagkanayon man nga ang Dios buot nga ang tanan maluwas. Gani ang pulong sa Dios mao kini ang mana alang sa matag magtutuo. Mateo Kapitulo 4 versikulo 4. Now hinumdum kaniya itong upat ka mga katukuran nga gitawag nato sa English og divine institutions, kabubuton, kaminyoon, panimalay, ug ang nasod. Now, karong panahon na, mao na gyud ang tukmang panahon sa silsil sa mga doktrina sa Biblia nga ni sa atong kalag. This is the time to implant Bible doctrine. Kitang mga magtutuo, gimanduan sa Dios, mismo ang Dios, nagamando ka nato. Ayuha paggamit ang inyong panahon
kay dautan kining mga adlaw. Na kana sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 16. Kay ang nasod daw ana sa iyang kahimtang wa na'y paglaom. Okay? Apan, ang pulong sa Diyos nagaingon nga, ayaw pagpakawa sa imong kasing-kasing. Do not lose your heart whatever disaster comes. Ang mga doktrina, God, kinahanglan atong katunan natong mga magtutuo, kaya ron atong magamit sa pagatubang o mga katalagman. Doktrina ra mangyoy imong magamit, wa mangyoy lain. Now, numdum ka ni Job, si Job, diya sa Kapitulo 1, versikulo 1, Job, si Job was an outstanding person. Siya ang labing adunahan nga tao niya itong iyang panahon. Labing dato. O siya mahinadlukon sa Diyos. Now, diha sa Hebrehanon, ang yare, Y-A-R-E, nagkahulugan og ang pagkahadlok. Kanang pagkahadlok ka, kanang pagtamod, pagtahod, reverence. Okay? So, kito si Job, nagakinabuhi sa iyang espirituhanong kinabuhi. O nakakaton siya labihan sa kadaghang mga doktrina sa iyang kinabuhi. O kadto siya hamtong nagyot nga magtotoo. He was spiritually mature. Diya versikulo 9, ang asawa ni Job, may atubang ni Job, mayingon siya, kanang tungluhan ng imong Diyos. Umika niya itong atubang na ni Job nga kalisdanan. Okay? Now, versikulo 20, nagkanayon, mitindog si Job, kung sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti. Unya gikiskisa niya ang iyang o mihapa siya sa yuta o gisimba niya ang Diyos. Versikulo 21, si Job nagkanayon, hubo ako nga migawas gikastagwangkan sa kong inahan, o hubo usab ko nga mobiya niining dapita. Natawag nga, atong i-rephrase na sabi niya siya, mingus Job, nataw ako nga hubo, ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Diyos mo'y nagatag, ug siya usab ang magbawi. Dalaygo ng iyang ngalan. Mauna, the Lord giveth, the Lord taketh away, blessed be the name of the Lord. Kadto si Job, matun pa sa Job, Kapitulo 1, versikulo 22, wagi siya magkasa. Wala siya sala. He did not sin. Ug mao nga wagi niya basula ang Diyos. He did not blame God. Apan katong iyang mga higala, gitawag man to sa Biblia, Bildad, Zophar, Eliphaz, katong mga higala, mga amigo ni Job, sayop ang ilang paghukom kaniya. Ilang magiingnan katusog nga Job dati gali kay mga salangwan ni mo sugid, wan ni mo rebound mo na nga naingon ka ang kay mong kahimtang. Now, kadto sa iyang Job Kapitulo 3, versikulo 3 na kanayon, iyang gitunglo ang adlaw sa iyang pagkahimugso. He cursed the day he was born. Salmo Kapitulo 5, versikulo 4, walay dautan diha sa Dios, wala. There is no evil in God. Now, may mga punto akong dadon diha kanimo. Kato si Job, nasayod diha sa iyang kalag nga ang plano sa Dios husto
o hingpit. You see? He just stick to God's plan. Dupot lang yun siya sa plano sa Diyos. Kay kung wa siya mahiluna diya sa plano sa Diyos, iyag yung basulo lang iyang kaugalingon. Kapan wa? Ang plano gud sa Diyos nag-aapil og mga katalagman. Yes, God's plan includes disasters, crises, problems. Yes. Ayaw, tuon niya nag-iyon nila ang plano sa Diyos. Wala nag-iyon mga sakit, wala yung mga pag-antos. No. Appeal ni mga katalagman, mga krisis, mga suliran, mga gumunhap. Now, as with Joseph, namdong ka ni Joseph, kadto si Job, sama usab ni Joseph nga nakasabot sila sa plano sa Diyos. Ug ang prinsipyo gyud ni Job sa iyang kinabuhi mao to, ang Diyos mao'y naghatag ug siya usab ang nagbawi dalaygon ang iyang ngalan bisag unsaon pa. Okay? Bisag unahon pa. So sa in English gud kanayon kini, the Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord no matter what. Bisag unsaon pa. Relax lang. Relax lang bisag giduot ka na. Basa ang Santiago. Sa gisulti sa Santiago kapitulo 1 versikulo 12. Nindot ka ining versikulo nagkanayon kini sa binisaya. Bulahan ang tao nga mobarog taliwa sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa purong-purong sa kinabuhi. Ang ganting gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. Naay ganti. Nakaingon kag way ganti. Ikaw nga nag-antos karon. Mao na susiyay mo kaugalingon nga unsa man ang pag-antusan nimo. Disiplina ba na o panalangin? Kay duha magkaklaseng pag-antos. Sa magtotoo. Nawa man nilabot ang mga di magtotoo nini. Dili kini mo aplikar sa kinabuhi. Apanalang kanimo magtotoo. Kung na kay pag-antos nga gitubang karon, siguruha nga kanang pag-antosa dili disiplina kun dili panalangin. Kadtong giaguman ni Job ug nilang Joseph, panalangin to eh. Now, may mga punto akong dadon diyan nimo ha. Si Job would ultimately understand nga ang plano sa Diyos sufisyente. Kanang igo na. Ang plano sa Diyos was in Job's best interest. Si Job, makalang mo lampos siya suli sa plano sa Diyos. Ang gitawag nato og faithless life. Si Job nakaamgo o kana siya o kadto si kumbinsido gyud sa prueba sa kanang katinuoran gyud sa all sufficiency pagka igo na yun sa plano sa Diyos. Bisan todo wa siya magsabot, wa gyud siya madlok. Wa gyud. Wa siya magbaton o kalisang o kadlok. Ang tanan nga yung gihimo maong pagbarog taliwa sa pagduot tungod kay siya nagaagad man lang sa kusog o kalig-on sa Diyos. Kadto si Job, andam kanunay sa pagatubang og mga suliran. Inomdom ka bang kita gatubang og angelic conflict? Kining espirituhanon nga gubat. Points of doctrine. Bisan pagkadtong mga grabe kayo mga katalagman sa kinabuhi, it does give opportunity for you sa pagsalig
dugang yun pagsalig ngadto sa Dios. O kining puntuha magadala sa magtotoo to shine through his metabolized doctrine. Kini kong gitawag sa English og emotionalism and grief. Buto siya pagbati sa kasubo. Kini atbang ni opposite ni sa imong pagpangita sa Dios. See? So in other words, in English pa, emotionalism in grief is the opposite of seeking the Lord. Kaya pag yung mga punto, ang pagbati, God, maayo isip tigtubag as a responder. Apan di maayo ingon nga tiguna, not as an initiator. Ang emotionalism, God, ang kasinatian nga pagbati, mo'y kinatumyan o dili mayong matang sa pagbati. Ang pagbati o pagkadili magkatarunganon, mag-uban yun. Emotion and irrationality go hand in hand. Ang emotionalism, kaaway ni sa atong paggamit sa pulong sa Dios. Diya sa Job, Kapitulo 5, versikulo 8, ang Hebrewanon nga berbo, darash nagkahulugan og sa in English, to seek in the sense of inquiring of God. Meaning, ang imong paggamit sa imong positibo nga kabubuton. So, kung imo kining i-translate, I would be positive to the Word of God. Now, ni ay punto usab sa inadequate positive volition. Na ay positibong kabubuton, gibasihan kini sa gitawag og flash of emotion, temporarily inspired. O kini dili makasustinto, di makalahutay. Now, ang imong pagkadasig sa saad sa Dios, and but they ask God for a quick solution, apurado ba, dali Dios nga masulbad kining sulirana. Sila ang inahanglan og unsa paghupay, inay ang kahibalo o kaalam. I mean, so they ask for relief instead of asking for wisdom. Now, Job chapter 6 verse 24 na gitawag og intermittent faith in God. Intermittent kana bang kanang usab-usab ni si mao ni ang maluyahon nga positibong kabubuton. Kay ang gipangita ko na ning mga klasiya sa kanang pagtuo, nangita sila og shock treatment gikan sa Dios. So unsa may solusyon? Mapadinayonon nga paggamit sa rebound and keep moving. You see? So ayaw pagpakawa sa imong focus, sa imong pagpunting. Nasa Job chapter 5 verse 8. Sa pag-isulti sa Job 5:8. Seek God through His Word. Pangita ang Diyos pinagi sa impulong. Kung ang unsa ka magtotoo na ay pagsalig, andam na siya kanunay. He is prepared. O He does great and unsearchable, marvelous things without number. Nung ka sa gisultis pulong sa Diyos, nothing is impossible with God. So, not sal, to snatch away, to grab, seek disasters. Now, ang mga katalagman, God, that all believers have in common,
na ay 4 major categories of disasters. 4, kagutom, gubat, kining tunglo sa kanang dila, scourge of the tongue, ug ang pagatubang o kamatayon. Now in sa versikulo 19, evil ang isgutan diha, dautan, kana nakahulugan og katalagman. Now ato ni ipadayon ugma. Okay? Diniyo na kita mo hunong karon o dapit ka sa pagpahiuban ning atong daw lang nga pagtuon sa pulo sa Dios ubo sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balahan na mo nga Dios, salamat nining grasya nga among ipahimuslan pagtuon sa imong balahang pulong. Dala kami pagbalik ugma aron kami makapadayon ning among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.